Ha? Ay, tagod-tagod. Ata. Ay, masahe. Ay, masahe. Ay, diri ka, masahe. Ina, Debbie, explain, Debbie, nga, war ba ilaing ko, haplas, kini. Eh? Kani daw. Ala, balik, Debbie! Ay, wayain! Ay, malain. Kini na? Ah, sus, ano? Ah. Ito sili. Okay ra ka. Siyan ka na. Oh, bahala. Sama dia ay. Pakon ka. Ay, okay ro noon. Liga na sa di mo, oy. May ko lang siya, ma'am. Hangga kay na. Hilot ko na. Okay na daw ya. Kung sa gamit na haplas. Wala ba na ko na dayang haplas? Ay, ma'am. Kini na, ma'am. Wa may lain. Amo lagi sa gulan og luya. Ban. Okay lang, ma'am. Enjoy lang diya, ma'am. So, ito na si Ray. Mura mo nagkidimang bat. Nagkungulid. Ma'am, Minansahe. unsam na imong amoy? Mura na irong buwang. Bakit? Tama rin. Ay da, inaano dyan na siya, komedyante kay na. Magi kay nakasurvive na siya, gikan na sa Ukraine. Oh, mao di ay. Taga Ukraine day ka, sir? Oh. Bantog ra no, murag chlorine. Oh, baka lutay. Hindi na. Bat, baka ni kumaha. Pero okay mo tayo, magkadayon mo. Ha? Magkadayon mo. Kami? Ang sabot, baka kunya. Sabta lang. Ano ba yun? Ibu. Pas mo. Ako ino na nga, raibo ka ni. Ako lagi. Hilot na ay pagluhag. Sabi ko Anahan sa pinsan. Uy, Among! Asa ka? Malumos ka? Kadugay ani mga tawhana nga paig na lang ta diri mura man tagdanggit ha nga hibat na lang akong bra ahak ko mga tawhana kadugay nakapansin ako ay kagwapa nako wa dis kita anak ay ahak na lang ninyo. Oh. Ya, saman. Dati ta? Unsay kumbati unsay pagtuon ninyo gubat sa Russian o kanang Ukraine sus nauga na lang ko diri ahak na ninyo ay Nya unsa man? Kumbati ka ni? Okay. Kinahanglan pud siya wa pud si anak gud. Ikaw, Kix. Ay, pagkukuan nya gud. wa na siya uyab. Wala ba? Agwantahan na. Kuha ilang ulo. Kuha ka ng kuan. Unsa
Unsay pagtuon nimo? Bulinaw? Uy, naibaw ka. Kung naisda pa ni, bulaw ni duwa. Dili ba ka nang unsa man okay gyud ka ani? Akong gusto ba nga wala magha ka wa man kay lingaw sa imong kinabuhi. Ako pa tabangan akong amigo kay wa sa ni siya lingaw sa niya minus ag pangwagta ba. May na masudlan pun tiya niya panagsa. Ikaw man gyud tubig-tubigan diha. Okay na siya. Ikaw, okay ka. Uy, ipangutan na ka. Oh. Okay ba kuno ka? Okay. Nganong tawa man ka? Uy, sa pagtuon mo na ako, wa ko'y daghang alahas, sus. Hmm? Sing-sing. Matong akong bracelet. Dili ka ni mulubad usak si ma. Uy, mulubad ko taon. Kini lang ni ang bracelet. Uy, 80,000. Kini, ang sing-sing, 40,000. Ya, plus pa akong now, 30,000. Oh, nag-work ni og 150,000. Oh, ihatag ko nini mo, pero ano di pagluin na ko, ha? Oh, ato ng remembrance. Sa pa magihuwat nimo? Ikaw nagduha-duha ka, nagtuo ka nga pakapinis bubot. Wa ni usong bubot. Sa bakapi sa bubuat, sumbagon tanoon ka! No! Ay, kita na. Nang sige na, daw tanan ni. Sige. Ayaw di ko binuangi, ha? Ako ni hatag ni mo remembrance. Uy, padakulban ka tilara, 150,000. Duwatan na. Duwatan na ba? Sa siesta kayo na. Sige na. Duwatan na ba? Duwatan na ba? Sige na ba? Sige na ba? Dawat. Sige na ba? Oy, paghinay mo ha kay isod pa kay ni akong daan dinhi. May ko kay naanad man ko dinhi. Oy, ay sa ha kanang paabot lang usa mo kadiyot diri ha kay ako pa manghinlo pa ko didto nya tapos ako pa i-on ang aircon. Utok. Hindi tayo utok ba? Asus eh. Ayaw kadto ka na. Ang pipniho kay Lord. Maangas ka. Pagsabi ka, hindi mo kadili laki. Pag kinauboy ba? Ang atong kuan nga, importante masudlan imong bulsa. O sa man, sugot ka nga ang imong tiyan way suod. Okay na. Anak, mo na kay earphone dito. Basta ha, game kita ha. Tuloy dito ha. Go. Dali na. Wa kinapong ka kagits. Mga dili driver oy. Buto sa butan na. Vice versa ba? Anak ka, lambok ka din speakers. Lambok sa Na. Happy together. Just for fun ba? Ahak ba yan yun? Piniro ro bitay mi. Sige ko pa. Mo magkagdima. Ay lakaw ha, wata ko ha. Ay, salamat. Sige na, saka ko na dito sa taas kaligo ha. Kaya aron nga, kumot ka. I'm so lucky. Sabad yan. A few moments later. No.
time ha. Mag-usap pa ta next week. Una, unsa man lami? Nabungkag ang sumbukan. Bitaw eh. Naigaw yung... Igaw yung takuanan sa baki. Mao gini imong giingon eh nga. Tira baki. Sus na tirahan yung baki. Bakit utaon? Kalami ako. Next time ha. Naunsa naman ka, Kicks? Kanang hubo man ka? Ha? Una, biktima. Yung sa mga payuta ka. Pauli na dito. Ikaw bayuta ko. Lago ta kay ko nimo ha. Ikaw sang bayuta ka? Yung sa nimo si Kicks? Hoy, imo na itong bana. Wad jud ko kahibaw. Nga imo tong bana. Unsa man na imong bana? Nga hilig mo kayo. Mutira baki.